Okay, so good morning. So maing buntag sa tanan, maing adlaw sa tanan. Glory to God no nga naatay time no nga kanang makalingkod, makapaminaw, makabasa sa pulong sa Ginoo. Despite sa tong mga kabisi no, naagyud ang balang espiritu sa Ginoo ba magpahinumdom sa tuwa bitaw bisag mabisi kayo ta no. Pahinumdoman gyud ta nga mobasa ta sa pulong sa Ginoo, mo lingkod, maminaw. So, glory to God. So, nanata karon sa Numeros chapter 10, no? Glory to God. So, mag-ampo sa ta before tamag. So good. Okay, salamat Lord. Dalaygon og mahimayaon namo nga Dios. Salamat kayo Lord nining taknaan, ning kahigayunan nga imong gihatag kanamo Lord nga makalingkod mi, makapaminaw mi sa imong pulong Lord. And I pray Ginoo nga imong balang espiritu Dios magaabli sa among salabutan, magaabli sa among kasing-kasing Ginoo nga mahimong madinawaton sa imong pulong. And Lord, I pray nga among i-receive Ginoo imong dawaton na imong pulong Ginoo nga kinasing-kasing gayon. Nga andami Lord nga magpatudlo og mag-learn Lord sa imong mga pulong. Kung sa mga kaagi kaniadto sa mga katawhan Lord, amo kining kuhaan og kanang pagkuhaan og lesson Ginoo sa kinabuhi. So salamat Lord, dalaygon ikaw among ginaimbitahan ng imong balang espiritu nga mamuhat sa among taliwala karon. Dalaygon ka sa walay katapusan, kining tanan among gisalig o gipasalamatan diha kanimo. Have your way, God. In Jesus' name I pray. Amen. Glory to God. So, nanata sa Numeros chapter 10. So, kinigi butangan og kanang title nga, mga trompeta nga plata. So, no? Trompeta nga plata. Okay, sa verse 1 ni gingon, ang Ginoo miingon kang Moises, paghimo og duha ka trompeta nga plata o gamita kini sa pagtawag sa katawhan aron pagtigom kanila og ingon man sa pagpalakaw kanila. Okay, so verse 3, sa higayon nga patingugon ang duha ka trompeta, muduol kanimo ang katawhan diha sa ganghaan sa tulda nga tagbuanan. Apan, verse 4, apan kun usa lamang ka trompeta ang patingugon, muduol kanimo ang mga kadagkuan og pangulo sa mga banay sa Israel. 5, kung patingugon ang tunog sa pagpasidaan, manglakaw ang mga nagkampo dapit sa silangan. O sa ikaduha mong pagpatingog sa tunog sa pagpasidaan, manglakaw kadtong nagkampo dapit sa habagatan. Patingugon gayod ang pasidaan kung palakon sila. Verse 7, apan kung tigumon mo ang katawhan, patinguga ang trompeta apan dili ang tunog sa pagpasidaan. Verse 8, ug ang mga pari nga mga anak ni Aaron maoy magpatingog sa mga trompeta. Ang pagpatingog sa trompeta himuon ninyo nga walay katapusang balaod sa tanan ninyong kaliwatan. Verse 9, ug sa higayon nga makigubat kamo didto sa inyong yuta batok sa mga kaaway nga mudaog-daog kaninyo, patinguga ang tunog sa pasidaan aron hinumduman kamo sa Ginoo nga inyong Dios og sa ingon maluwas kamo gikan sa inyong mga kaaway. Verse 10, patinguga usab ang inyong mga trompeta sa higayon nga magsadya kamo sa inyong pagsaulog sa naandang mga kasaulugan, sa sinugdan sa mga bulan og sa inyong mga halad nga sunugon og sa mga halad sa pakigdait. Mahimo kini nga handumanan alang kaninyo at tubangan sa inyong Dios. Ako ang Ginoo nga inyong Dios. Amen. Hallelujah. Praise God. Okay, so verse 11, no? Sa ika-20 nga adlaw, sa ikaduhang bulan, sa ikaduhang tuig, mipataas ang panganod gikan sa tulda nga tagbuanan. Verse 12, ug ang katawhan sa Israel mipanaw gikan sa kamingawan sa Sinai. Kay mauna ni ang time nga mibiya sila sa Sinai, no? Og unya mihunong ang panganod dito sa kamingawan sa Paran. Okay, verse 13, sa unang higayon nang lakaw sila sumala sa sugo sa Ginoo kang Moises. Verse 14, nagdala sa bandila sa katawhan sa Juda maoy naguna sa ilang mga pundok og ang nangulo kanila mao si Nahason nga anak ni Aminadab.
Verse 15. Okay. Og ang nangulo sa katawhan sa banay ni Isakar mao si Nathaniel nga anak ni Suar. Okay, verse 16. Si Eliab nga anak ni Hilon mao'y nangulo sa mga sakop sa banay ni Zabulon. Okay, so verse 17. Sa dihang nahipos na ang tulda ng lakaw ang mga anak ni Gerson ug ang mga anak ni Merari nga maoy nagyayong niini. Verse 18. Maoy misunod paglakaw ang kampo ilalom sa bandila ni Ruben uban sa ilang mga pundok ug ang nangulo sa panon mao si Elisur nga anak ni Sidior. Verse 19. Ang nangulo sa banay ni Simeon mao si Silumuel nga anak ni Sorisadai. Verse 20. Og si Eliasaph nga anak ni Duel maoy nangulo sa banay ni Gad. Okay, verse 21. Unya misunod pagpanglakaw ang mga kaliwat ni Kuhat nga nagdala sa mga sagradong butang. Sa wala pa sila moabot, napatindog na ang tulda. Ang nagdala sa bandila sa banay ni Ephraim maoy misunod paglakaw uban sa ilang mga pundok ug ang nangulo sa ilang panon mao si Elisama nga anak ni Amihud. Okay, so verse 23, ang nangulo sa banay ni Manases mao si Gamaliel nga anak ni Pedosur. 24, si Abidan nga anak ni Gideoni maoy nangulo sa banay ni Benjamin. Okay, so 25, unya misunod paglakaw ang nagdala sa bandila sa mga sakop sa banay ni Dan nga didto sa luyo sa tibuok panon uban sa ilang mga pundok ug ang nangulo sa ilang panon mao si Ahiezer nga anak ni Amisadai. Ang pangulo sa banay ni Aser mao si Pagiel nga anak ni Okran. Si Ahira nga anak ni Inan maoy nangulo sa banay ni Neftali. Mao kini ang nagpahimutang sa katawan sa Israel sa ilang pagpanaw. Okay, verse 29. Si Moises miingon kang Hubab ang anak sa iyang ugangan nga si Jethro nga taga Midian. Nagpadulong kami sa yuta nga giingon sa Ginoo nga ihatag niya kanamo. Kuyog ka namo kay ayuhon ka man namo pagtagad kay misaad man ang Ginoo sa Israel nga pauswagon niya ang Israel. Amen. So verse 30. Apan si Hubab mitubag kang Moises, dili ako muuban. Mopauli ako sa akong nasod o sa akong mga kadugo. 31. Og si Moises miingon, ayaw intawon kami biyai kay nasayod ka man kunhain ang angay namong kampuhan didto sa kamingawan og ikaw man maoy magiya kanamo. 32. Og kun mokuyog ka kanamo, bahinan ka usab namo sa bisan unsang kaayuhan nga ihatag sa Dios kanamo. Okay, verse 33. Busa mipanaw sila gikan sa bukid sa Ginoo sulod sa 3 ka adlaw. Naguna kanila ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo samtang nangita sila dapit nga kakampuhan nila. Verse 34, ug ang panganod sa Ginoo nagpaibabaw kanila panahon sa adlaw sa matag higayon nga manglakaw sila. Hallelujah. 35, matag higayon nga dadon ang sudlanan sa kasabutan si Moises muingon, tindog na o Ginoo og patibulaaga ang imong mga kaaway og abuga ang nasilag kanamo. Hallelujah. 36, ug kun ibutang na ang sudlanan sa kasabutan, siya moingon, balik o Ginoo nganhi sa libo ka libong Israelita. Okay, mao kadto ang chapter 10 igsoon. Hallelujah. So at maayo siguro kung murag na apatay gamay nga time, no? So atong padayonon ang chapter 11, okay? So ang kini nga chapter nagisgot og ang dapit nga ginganlag tabera.
Okay, so chapter 11 verse 1. So na to no. Atong ipadayon igsoon. Okay. Nagbagulbol ang katawhan bahin sa kalisdanan nga ilang nahiaguman. Sa pagkadungog niini sa Ginoo, nahaling ang iyang kasuko ug misilaob ang kalayo sa Ginoo sa ilang taliwala ug milamoy niini ang pipila ka kasikbit nga mga bahin sa kampo. Ito ug unya ang katawhan nagpakitabang kang Moises ug si Moises nagampo sa Ginoo ug miundang ang kalayo. Verse 3. Busa ang maong dapit ginganlan og tabera kay misilaob man ang kalayo sa Ginoo sa taliwala nila. Hallelujah. Verse 4. Ang mga langyaw nga mikuyog kanila gihidlaw pag-ayo sa maayong pagkaon. Bisan gani ang katawhan sa Israel gihidlaw usab og miingon, maayo unta kon makakaon kitag karni. Verse 5. Nahinumduman nato ang isda nga atong gikaon sa Ehipto nga wala lamay bayad, ang mga pipino, ang mga melon, ang mga bawang, ang mga sibuyas ug mga ahos. Verse 6, apan karon nawad-an na kitag umoy ug wala na gayoy makaon gawas ni ining mana. Verse 7. Ang mana sama sa gagmayng liso ug ang hitsura niini dalag nga may pagkapution. Verse 8. Manglakaw ang katawhan og manigom niini, ila kining galingon og lubkon sa lusong og lutoon diha sa mga kulon og himuon nila kining torta. Ang lami niini sama sa torta nga giluto og lana. Kay inig kahulog sa yamog ibabaw sa kampo sa panahon sa kagabhion, mahiuban usab niini ang mana. Hallelujah. Okay, verse 10. Sa pagkabati ni Moises sa katawhan nga nagmulo didto sa pultahan sa ilang tulda, naguol siya pag-ayo. Tungod kay misilaob man pag-ayo ang kasuko sa Ginoo. Verse 11, og miingon siya sa Ginoo, nganong gilisod-lisod mo man ang imong alagad, nganong wala mo man ako kahimuti, ug nganong gisangunan mo man ako niining dakong buluhaton pagdumala sa katawhan. Verse 12, ako ba'y nanamkon og nanganak niining katawhan nga muingon ka man kanako, kugusa sila ingon sa usa ka yaya nga nagkugos og bata nga masuso og dad-a sa yuta nga akong gisaad nga ihatag ko ngadto sa ilang katigulangan. Verse 13. Asa man ako mangitag karne aron ihatag kanila? Kay naghilak sila sa akong atubangan ug miingon hatagi kami karne. Kung ako lamang, verse 14, kung ako lamay pasagdan dili ako makahimo pagdumala ni ining mga tawhana kay bugat ra kini alang kanako. Okay, verse 15. Kung mao kini patyahinon ako aron dili ako magantos. Nagkuan si Moises no, nagpagawa sa iyang gibati diha sa Ginoo, no? So okay ra gyud ay igsuon nga magpagawa sa tong pagbati sa Ginoo ba, no? Verse 16 na kasi Moses gani, no? Nagpagawa siya sa gibati sa Ginoo. Okay, verse 16, og giingnan sa Ginoo si Moises pagtigom og 70 ka tawo sa kadagkuan sa Israel nga imong nailhan nga giilang matuod nga mga pangulo sa katawhan. Okay. Dad-a sila sa tulda nga tagbuanan o patinduga sila didto tupad kanimo. Verse 17, mukunsad ako og makigsulti kanimo didto. Bahinan ko sila sa espiritu nga akong gihatag kanimo aron mutabang sila kanimo sa pagpasan sa mga palasanon nga dili nimo madaog kon mag-inusara ka. Hallelujah. 18. Og ingna ang katawhan, pagbalaan kamo alang ugmang adlawa og makakaon kamog karni. Nabati sa Ginoo ang inyong pagtuaw nga nagingon, kinsay muhatag kanamog karni? Maayo pa ang among pagkabutang didto sa Ehipto. Busa hatagan kamo sa Ginoo og karni. Okay, verse 19. Makakaon kamo niini dili lamang sa usara ka adlaw o duha o lima o
napulo o 20 ka adlaw. Verse 20, kun dili usa ka bulan gayud, no? Hatagan kamo niini hangtod nga sumulan og lud-on na kamo niini, kay gisalikway man ninyo ang Ginoo nga anaa uban kaninyo, og mituaw kamo sa iyang atubangan, og miingon nga nganong na mahawa man kami sa Ehipto. Okay. Hallelujah. Verse 21, apan si Moises miingon sa Ginoo, ang mga tawo nga nagbaktas nga akong giihap mikabat og 600,000, og miingon kahatagan ko sila karne, og makakaon sila sulod sa usa ka bulan. Verse 22, may igo bang mga karnero og mga baka alang kanila? Kung madakop ang tanang isda sa dagat, paigo ba kini kanila? 23, og ang Ginoo miingon kang Moises, mo ni ang pinakakon. Ang Ginoo miingon kang Moises, dili ba di ay kini mahimo nako? No? So kiingnan sa Ginoo si Moises, dili ba di ay kini mahimo nako? Okay, usahay murag magkuan ta ba no magduda ta ba nga murag natay giampo sa Ginoo niya, usahay ka na ba tang murag feeling na to imposible kay ba? Mo nang giingon sa Ginoo, dili ba di ay kini mahimo nako? So si Moises yang giingnan, no? Okay. So murag imposible man sa hunahuna siguro ni Moises, imposible kay nga makakaon ning mga tawhana og karne sa tibuok bulan oy. Kay di ba nag-journey naman sila. So ilang mga kahayupan gamay ra, no? Nya ingon siya bisan pag kanang madakpan ang tanang isda ba, nangutana siya maigo ba. Pero ang tubag sa Ginoo ningon, dili ba di ay kini mahimo nako? So kana nga pangutana sa Ginoo igsoon, dili lang ka Moises no, patipod sa tuwa ba. Kana ba ang feeling nato imposible kaayo? Atong ning hinumduman nga pag-istorya sa Ginoo kang Moses paingon sa tuwa. Giingnon ta sa Ginoo, dili ba di ay kini mahimo nako? So ang answer nimo igsoon, nag-base na sa imong pagtuo sa Ginoo. So kini usa ka murag pagkuan sa tuwa ba no? Pag encourage no nga mosalig jud ta sa Ginoo. Okay, so padayon ta sa verse 24, ingon busa migawas si Moises. Dili atong padayon nato na siya, dili ba di ay kini mahimo nako? So ang supay makita mo karon kon matuman ba o dili ang akong giingon. Okay, verse 24. Busa migawas si Moises og gisuginlan niya. Gisuginlan niya ang katawhan sa gisulti sa Ginoo, og nagtigom siyag 70 ka pangulo sa katawhan, og gipahimutang niya sila libot sa tulda. 25, unya mikunsad ang Ginoo diha sa panganod, og misulti kaniya og gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moises, og gihatag kini sa 70 ka pangulo sa Israel. So gidistribute sa Ginoo no ang palasanon. Dili lang si Moises karon ang magpasan, kung di ang katong 70 ka mga katawhan pud nga mga leader nga gipili. So ang espiritu nga naa kang Moises gikuhaan og ingon diri gikuha sa Ginoo ang ubang bahin sa espiritu nga diha kang Moises o gihatag diha kini sa 70 ka pangulo sa Israel. Okay, sa diha na kanila ang espiritu, nagsulti sila sama sa propeta apan sa hamubo lamang nga panahon. Okay. So 26, duha sa 70 ka pangulo nagpabilin didto sa kampo, ang usa si Eldad ug ang isa si Medad. Og mikunsad usab kanila ang espiritu, apil sila ni adtong gipanglista, apan wala sila makaadto sa tulda, busa nagsulti sila sama sa propeta didto sa kampo. Amen. So kung nakita diha ba no nga wala lang nagkanang kuan ang pagkunsad sa espiritu sa Ginoo, wala lang dito sa nangadto bisan pagkatong wala nakaadto, nakunsaran po sa espiritu. Kay pinili man sila, part man sila sa
si tinta ka mga pangulo nga gipili, no? Kay sa 27, unya usa ka batan-on midagan ngadto kang Moises ug miingon, si Eldad ug si Medad nagsulti sama sa propeta didto sa kampo. Kay 28 og si Josue nga anak ni Nun alagad ni Moises ug usa sa iyang mga sinaligan miingon, Sir, santaa sila. 29, apan si Moises miingon kaniya, nasina ka ba tungod og alang kanako? Kaayo unta kung ibutang sa Ginoo ang iyang espiritu ngana sa iyang katawhan og silang tanan mahimo nga mga propeta. Og mibalik sa kampo si Moises ug ang kadagkuan sa Israel. Verse 31, unya may hangin nga miabot nga pinadala sa Ginoo og nagdala kinig mga buntog gikan sa dagat og gipatugdong kini libot sa ilang gikampuhan. Ang gilapdon sa dapit nga gitugpahan sa mga buntog mga usa ka adlaw nga panaw gikan sa usa ka dapit ngadto sa laing dapit og usa ka metro ang gibag-on niini. Okay, so 32, ug niadtong tibuok adlaw ug tibuok gabii ug pagkasunod pagayod nga adlaw ang katawhan na nakop og mga buntog ug bisan ang nakakuha og labing jutay nakatigom og 1,000 ka kilo ug gibulad nila kini sa tibuok kampo. Verse 32, ug niadtong tibuok adlaw ug tibuok gabii ug pagkasunod pagayod nga adlaw ang katawhan na nakop og mga buntog ug bisan ang nakakuha og labing jutay nakatigom og 1,000 ka kilo ug gibulad nila kini sa tibuok kampo. 33, samtang ang sudan anaa pa sa ilang baba ug wala pa matulon, misilaob ang kasuko sa Ginoo batok sa katawhan ug nagpadala ang Ginoo og sakit ug nangamatay ang daghang mga tawo. Okay, 34, busa kadtong dapita ginganlag Kibrot Hataaba tungod kay gilubong man didto ang mga tawo nga hangol, no? So, mao dayang nasuko pag-ayo ang Ginoo, no? Midulaob ang iyang kasuko tungod kay ang mga tawo nagpakita silang pagkahangol, no? Kay 35, gikan sa Kibrot Hataaba ang katawhan mipanaw paingon sa Hasirot ug nagpabilin sila dito. Amen. So glory to God. Mao kadto ang chapter 10 of chapter 11 igsoon. So salamat kaayo nga hangtod karon naa pa kadiha igsoon, no? Ako mga pag-ampo nga ang Ginoo padayon magapanalangin kanimo uban imong tibok panimalay sa matag adlaw. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan hangtod sa sunod higayon. Thank you kaayo igsoon.